Napuno sa drama o life-changing ang nasinating biyahe sa usa ka Cebuano production designer o filmmaker nga si Remton Zuazola. Samtang sakay sa Cebu Pacific Flight 5J588 yadong Sabado sa kadlawon Marso 8 gikan sa Mactan-Cebu International Airport padung sa Manila, nakasugat og mechanical failure ang gisakyan niyang eroplano. Kay alas 4:30 sa kadlawon ni biyahe sa Subo ang gisakyang eroplano, nakatug na unta sa biyahe si Zuazola. Apan nakapukaw kaniya ang urgent announcement sa piloto nga adunay problema sa landing gear ang ilang gisakyang eroplano. Ug kinahanglan silang mubalik alang sa emergency landing sa Mactan-Cebu. Dinhi sugod nang nangahadlok ang mga pasahero dihang mipatuman ang mga flight crew ug emergency landing procedure. Gisaysay ni Zuazola sa GMA Regional TV nga nadunggan na niya nga nanghilak ang ubang mga pasahero samtang ang uban nangadji. Busa ni bati usab siya og kahadlok ilabi na nga sa niaging mga semana may mga balita sa mga nadisgrasyang aircraft sa ubang nasod. Mas nakapanerbiyos pa ang ilang 8-minute emergency landing nga nasinating turbulence. Nagtuo gayud siya nga madisgrasya gayud sila apan dakong pasalamat niya og sa mga kaubang pasahero ngadto sa piloto nga luwas sila nga nakatugpa sa MCIA alas 5:30 sa buntag. Gikonfirmar sa Civil Aviation Authority of the Philippines CONCAAP ug MCIAA nga nagkaproblema ang landing gear sa Cebu Pacific Flight 5J588. Way ni usa sa mga pasahero ang nipadangat og reklamo ngadto sa airline company. Sagad kanila, naabot ra sa Manila Sabado sa buntag sakay sa laing abyon sa maong gihapong airline. Thankful lang po ko good ani nga incident kay na kay bawo man ta nga daghan kay mga nangitabog with rescue sa mga eroplano no nga mga kanang unfortunately kuan ba kanang mga disastrous yung kayo na pasalamat lang yun ko nga kaning hitabo sa amo medyo positive ang na result niya kay nakuan gyud siya land safely.